Tama, kailangan nang na. Slow na ako to, kok siyang whitey. As bit ka late here, di ang gas late balay na dubo. Nagi ka na magharong gibiron daw na corona akong naaralay gigay di. Ano nga mga chaturi ka tabi ha, okay sila. Phone sida ne, nogi kari ye Facebook habra kai no do tham gre na han chok ko ki raga. Ki da kana phone sida masa khangdre adu ki ri ba long hang ya na ba na. Nang na AC ko rin break up to no bro. Mani, nang sana khangdro, mani. Oh, fare ito di ay na nung nabigi ba? Watching bro, bro. Check gari ka di bro. Pila kasi pam di, nang ina from the pam di. Log check back ka jet. Back me malo misi dia. Kumte. Napito so. Diba? Hoy, kumong. Dere mo ko ay sa loob ko. Se. Tima, lupa sani henjele, main sim bagira. O may sing bagay natin, manong gi ko am le silo. Ichaw isaw ge ayun gi stop daw dere. Kaya sebenarnya tu nak. Ano ka tani? Kaya mo malam Sabtu. Hello? Sama, ay gasot ngam sa minaw si. Ano sabi sila si? Ay mo ano ko? Chak so lo dide isi tum tadi. Oh, 이제 마봉 야우들 쇼핑 배달만. 자, nang talaga kami nangyari na. Sabi hindi kay no, eh put me American na thang dide no pi hai dai tong dide ni ba mi di hai na. Ôi mai, xin ơi,